karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ilom no. Baby, dali, baby. Kukuson ta ka. Dali. Kilantan man di ka, anak. Taas imong hilanat. Kinuo ko. Kinalamad ka sa ospital. Kinuo ko. Misugugin ni si Brian. Sakit mo ka ng bata, oy. Nagsili ka man naghilak, oy. Gilantan di si Erika. Inat ka na kong anak. Muna nga nagsakit pag-ayo. Hala, gamay para ba intang kaayo na, oy. Kinahanglan nga madala ka na og ospital. Ipa-doktor kita inday. Kay delikado ba ya? Hala, oy. Hala, kainit kayon. Dag-agin ni ospital. Wa pa maabot si Brian. Nagpadunga sila din. Naman si Ma'am Sophie, mutabang na. Kay makasabot man na sa sitwasyon. May anak, sabgod na. Sultihan ako si Ma'am, ha? May kayo, wa pa mulakaw. Atuon ako. Ayaw lang. Paingon na si Brian din. Ayaw lang kasula si Sophie. Unyag malangan tok abot, be. Basinog traffic paingon din, be. Baby. Ariun ako si Ma'am Sophie, oy. Og, niya na ganis tong Brian. Aw siya na mo dala sa bata. Paingon dito sa doktor. Pero, daoy, og magahulot palagi taong taxi, oy. Madugay na. Samtang niya pas Ma'am Sophie na may sakyanan, duhago ng sakyanan niya, gipundor ako na diyang usa. May nang magamit, oy. Kinahanglan nga paibaon ako sa Ma'am Sophie, inday, oy. Ginoo ko itaon kalay ipi. Nahurot-hurot na among kwarta. At tumaki taon, mi. May abot ka sa kanan. Sila na rin si Brian. Brian! Brian, pagdali! Init kayo si Inday Sam! Pagdali, Brian! Natutas siya sa doktor! Sige. Pusta pag-islampin niya. Pusta. Doon tayo ospital. Dili may mong mukuyog ko, Bri. Ni ay bata. Di ay tod. Isog sa nambiyaan. Di sa pwedeng dadon. Baby. Ay, niya na dis tong Brian. Ma'am Sophie, niya na dis tong Brian, ay. Brian, may fever si Baby Sam? Sophie. Amo na doon sa doktor. Ayaw paglangan, dadadayon. Nabala ka gani ko nga gipahibaw ni Enrica. Lihok dayon mo. Dili ko may mong pukuyog kay ni ama sa usang gamay. Kinuog ko. Ako na lang, Brian. Kita na lang muda sa bata. Dini ka na lang, Ilona. Kami na si Brian ang muda sa bata. Mukuyog ko, ma'am. O, Enrica. Tana, Brian, magdali na ta. Aron maatiman na ng bata. Ako na yung drive. Kuha ang yawe sa kotse, Enrica. Ay, oo. Di abe, magtikab na ko, ma'am. Ang ako na lang sa kinan. Pagdali na, Enrica. Ang yawe. Tuan na sila, pre. Maayo sa dayog batasan ng tag-iyas, no? Sa iyong gipuyan. Siksiha na ba? Nindot o pamaa? Ang ngayon kay nga nag-short. Daga pa na. May anak na ba yan na? Pero, way matawag ka pa na. Single mother. May anak na day. Para man ugwa. Nindot og lawas. Uy, once ikadalit ko ni mo, pre. Pero, pasensya na, ha? Pastilan. Ay, nagkabalakan ako, Madjo eh. Busog kayo, mi. Kidadaan gani ka na mong metrolog ice cream. 1 pint na noon. Kaya ikaw naman. Wa mo sa mo rep. Gidispat sa man ni Mama Ludi ang inyong rep. Mao lagi ko, no? Grabe kay kinaiyas, mama. Yun na sa bansa. Kuhaon na ko ang inyong mga butang di ay. Wapa man dito madiskarga. Kuhaon ko sa mga ice cream. Ala na tingali to. Natuog man si Dudong, pre. Tabangan tag-alsa sa ubang butang namo, ha? Ako na. Mabughat ka. Pila pa lang kaadlaw gikan sa mong papanganak. Ako na, Mads. Diha ka lang. Kinahanglan gud nga i-admit si Baby Sam, Bri. Obserbahan pa siya. Nakasabot ko sa problema ni mo. Ay kabala ka. Ni ako. Sophie, naikog na ko nimo.
Sobra ng pagtabang nimo. Kisa man gud ay lain magtinabangay. Friend ko ta. Best friend good. Di ba? Ayaw ka bala ka. Dali, makisulti ta sa doktor. O ya, Mads, ato na lang ko. Kung kuno sa ikatabang nako, ayaw kayo kong pagsamhit ha. Salamat, pre. Ato, Oday, pahibaon ako si LB. Aron doon ay makatabang nimo. Og, hibaw ka, Mads. Murag may paglaom ko niya do. Pero, paabuton lang ko na ako ang hustong higayon. Pagaing ng Tagalog sa tamang panahon. Tawgon ako si LB, Mads ha. Ako bitaon tayo mo tawag niya, Ruin. Aron mahibaw siya og si Papa. Wa naman sa kuy load. Tagbahin tiraman ko ng iload na ako. Tawgon ako. Anlim ng ako. Si Ingkoy. Nagkara sad ay. Nanawag man dayon. Abi kag musugot ayon ko. Kagibangkahan man kog ice cream. Ano mo na niyo ito bagay, Elbe? Tubago na nako pa. Hello? Gaya ni mo nakatubag, oy. My love. Wala. Garabi siya. Nga nang nanawag man ka. Naghilak si Maziluna. Ha? Naguli mo manghod kay si Inday Sam. Akong kinugos. Gida sa ospital. Labihang inita. Ha? Mao ba? Unya? Mao nga gitawgan ka nako. Way load si Ilona. Kipahibaw ti ka kay si Brian ay nagda sa bata dito sa doktor. Giubanan na sa tagiya sa apartment. Kay dili man makakuyog si Ilona. Di man say gamay. Oo, bitaw. Sige, sultihan ako sa papa. Bye na. Ay ayaw na, ayaw na. Kajut lang. Nga naman, muanhan ako. Sige, sige. Buhaton ti ka. Dili na ko malakaw. Paabot ko nimo ha, my love. Tanghag ka lang da. Bye na, uy. Kisat to? Balakam ka? Si Inday Sampa, gilantan. Init ko no kaayo. Gida ni Brian sa doktor. Og si Ilona rin nahibilin sa bahay nila. Kaya di man makabiya na may gamay. Oo niya, di ato na yun. Pero may makatabang niya. Ginoo ko. Ato, Elvira. Amo ko yun ko. Ihatod ka sa motor. Asa mo, men? Sa usan mong anak, Lode. Gihilantan si Inday Sam. Ang usan mong apo ba? Init ko kayo. Gidaas doktor. Umura na bilin si Ilona sa ilang gipuyan. Di kabiyaan kami gamay sab. Ha, tuan na. Resulta ng gaba. Lode, grabe sa multi. Oh, saan din ako pagsulti, men? Ha? Nagsugod ang gaba sa binuhatan. Ug dili pa na mao. Og malipay ka ba, ma? Nga maglisod silang pagpuyo si Ilona? Mukatawa ka lang silang kahimtang ron? Hilom, Elvera! Uturo ka. Ikaw ka ng amahan mo, konsentidor mo. Ay, pasay din ang inahan mo, Elvi. Sige, ato na ito yung son mo. Ubanito dito. Bago para ba ito ng anak? Mabugha to. Sunod kayo. Puyo ha, Elvera! Puyo! Puyo. Ha, tanahon tag makabarog ba silang pagtuman sa gusto? Ha? Gipalabing kundat? Di mo? Igo lang nag-usa ka tuig ang anak babae gisundan dayon? Ha? Di pa na mao. Gaba na nanako sa iyang pagtuman sa gusto. Puyo, Elvera ha, puyo! Sorry, ma. Di ko gusto nga magtanaw lang sa akong pag-umangkon. Ingon man sa akong manghod. Sorry. O sige, pagtuman yun! Otro ka! Mikon na to sa tigali ka! Ha? Akong dugan! Lode. Atyon ko na niyo! Uy, Elvi. Dali. Ayan tambal. Kuha din, dali. Wala kay si ate, pre. Ganun naman tayo nagpaapot. Bitaw, ano ka ha? Di mo ba siya nga mo anhigyod? Palihaw ko nagtawag ko sa pre. Huwag man ko'y load ko. Sige. Nalangan lang tingali to. Dugay tingali nakasakay. O magpakuha sa siya. O kuhaon ako. Manawag ko usab. Ayaw kong biyae. Kung unsa na mahitaburon ako, dili makapiog ang imong amahan. At di man ako, Alvera. Ma, Manang makatilaw og tagam tong manghudi mo. Kung magkalisod-lisod nagmaayo mo, doon naman gihapon na ni tiya mo, Concha. imposible nang mahitabo, ma. May anak na si Ilona. Duha ng inyong apo, ma. Ay nagpaabot nga muluhod si Ilona ninyo ni Tia Concha. Aron lang dawaton pagbalik og patunghaon pag-usab. Madi na mahitabo ron, uy. Priority na ni Ilona ang iyang pamilya. Gipili niya si Brian kay nahikugma siya.
Madawatan ka matuuran. May iyang kaugalingong baruganan si Ilona. Ha? Baruganan nga way dugukan? Ang iyarang kaugalingon mo iyang gipalabi. Wa si maluin na mo ni Papa ninyo. Wa magunahuna sa gibuhat kapag tabang sa inyong iyaan. Dagan may kisakitan siyang gibuhat, Elvera. Sa ako labahin, nagtuo ko nga makahatag siya na mong kahaduhay. Pero unsay iyang gibuhat? Unsay iyang gibuhat, Elvera? Ma, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!